Wala siya ikuan Plaza Independencia. Nagtapok-tapok na rin guys, no? Alang sa mong parade sa KBP. So magbanon-banon ang tanan ng mga radio station na ini. Radio station. Hoy, Arin Manggaw. What's up guys? What's up guys? Eh, alwi na konda. Nakatakaroon sa basta AM, DYHB. O gano'n may gana ng mga artista dili. Kuyugi ko, dili! Na, sila din may gala. Tadi eh. Na, Ki. Dira. Ito ba kita mga artista tadi? karon mari kain may gala kani. Terus mana ni? Ano siya? Kani. Si Jelly Haka. Gilihaka. Ay, lado mana ni? Kiri. Kani amo. Baby love. Baby love? Love Jen. I love you. Baby love Win. Kani siya ati Jinjin may gala. Murag baril dali. Ayo. Nah, di pambina. Dah. Di Bambina guys. Mani siya di Bambina. Hai, Bam. Panik satu. Mapungan pane. Magkano na bang pira nyo? Good morning. Keren. Pusal. Hoy, si Sir Mawi dayon, Sir Emmanuel Sakol, anak ni siya ni Marcos Navarro Sakol guys. No, atong mga lit viewers, atong mga followers wa may bao, mao siya si Emmanuel Navarro Sakol, anak ni Marcos Navarro Sakol. Yeah, usa sa writer sa RMN guys, no? Hello, mayong buntag ninyong tanan. Alag ni sa among kuan. KBP parade. Yeah. Preparation for 60th anniversary sa DYHP.